Pipila ka semana na lang ang nakalabay ni Ulbo ang dakong sunog sa barangay Duljo-Fatima dinhi sa syudad sa Sugbo ug ubay-ubay ang nawad-an og mga parimay. Apan na grupo sa manghimuay og giant puppets nga bisan og naapil pagkasunog ang ilang mga materyales. Maapil gihapon sila sa Sinulog 2020. Nagtuo ang maong grupo nga ang sunog dili makababag kanila sa ilang pag-ampo o pagsimba kang Senyor Santo Niño. Kunon sa kini nga grupo ato kining sayran pinaagi ni ining report. Padayon na ni kay Sikay karon ibabaw sa Barangay Hall sa Duljo-Fatima ang grupong pakatihi sa mga tighimo o giant puppets sud na sa napo ka tuig. Alang kanila nga karong tuiga naghatag og dakong hagit kay mga biktima man sila sa sunog ni atong ikaduhang adlaw sa bag-ong tuig. Nahurot pagkasunog ang ilang gipang-andam nga mga materyales alang sa dakong kompetisyon karong Sinulog Grand Parade. Tanong mga materialis, hurot as in wala na. Pero mga 90% jud hurot ang mong. Naog daw man ang ilang mga butang, nahanaw man ang ilang mga hinaguan, apan wa gayud maabo ang ilang paglaom o pagpaningkamot. Kay alang kanila panaad naman kini. Gani giisip nilang grasya ang mga mitabang o midasig kanila nga mopadayon sa pag-apil uban sa pag-usab sa ilang konsepto. Hope og faith kay ang senior kala man cause of unity and charity and unity mo. Then amo pagsalig lang gyapon nga makabangon ni balik ba. Naotonda. Uban ni Lian Singkulan o Cleofer Lumayag, Chalo Valiena, Balitang Bisdak.